Sumampo mo kanya dayjay na bagay na awan ti makanag paiso nag-inanos na may sangan Domingo anak nangala kanya da ti kaning ko mo mabain mo kanya da. Siyempre anak mo agtultulong mo pa kanya da ngamin. So inanosan ko ngamin ti anmangan ti may sangan Domingo. Agkapilatan agkuha ti danom sulata gana tatar biag na pay me. Nagriga mo na may maysa ti tao ha may sapay awan ti makatulong kanya na kastoy kasjay ti intid da kanya. Nariga na may sa ti pamilya. Awan ti masidigam. Damo pangarap ko na agkuha mo ti pagbiag kon anla rigat amin ti mapadasa. Desisyon ko met na bumiro ti sa bali na trabaho para lipasan ko mo ti rigat ti biag kon. Tulungan na may apo Diyos may sana may nariga may na awan ti kadwa. Si kalatan ti ayabang ko na maturog na si kalatan ti kadwa si kati magtanaw kanya. At tapay met na balak na agsubli na jay iyan ni. Ilipas ko pala ti problema ko tay. Awan pala ngamin na makita day jay ubing nawapanawan ni Baki. Nung makita ko ida, ikuyog ko suna na iawi jay Bicolin. Kaya agsubli mala kami to yan. Maragsakan na mo. No, makita ko day jay ubing na napanawan ni Baki. Agyaman na unay. No, agpakita da kanya. Makita ko day kapsa ako nanang ko, tatang ko, as nagragsak na unay. Agyaman na apo. Nung makita ko pa ida. Mang, oray mo, iyan mo na tata. Ang ka makita ay ayating ka. Oray ni may sapay ni Bibi. Kinayay nga anak mo na napanawan. Ay ayating ko unay.
Siya ilopi budulyo may sana. Daytoy ti biag ko.